Nagtuo ang usa ka aircon technician ug mekaniko nga si GR Villagracia nga malipayon ang panag-abot nila siyang hinigugma kagahapong adlaw. Apan wa damha nga igor aday siya nga gipusasan sa kapulisan. Kini tungod sa usa ka entrapment operation nga gipahigayon sa City Intelligence Unit ug Women's and Children's Protection Desk sa Cebu City Police Office CCPO. Human nga gipasanginlan si Villagracia nga ipakatap og 6 video sa iyang hinigugma diha sa social media. Nabalhog na karon sa Cebu City Police Office CCPO Detention Cell si Villagracia. Lumad nga tagagihol nga Negros Oriental. Apan kasamtangan na nimuyo sa may barangay Parian, Dakbayan sa Sugbo. Si Villagracia nasikop sa kapulisan. Sud sa usa ka lodge sa may Dan Leon Kilat ning Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa hapon. Human kini mi check-in uban ang iyang hinigugma nga mausay lang silbing reklamante batok kaniya. Matod sa direktor sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Erenio Dalugdog nga ang biktima nga mireklamo batok ni Villagracia. Usa ka 38 anyos nga taga Barangay Kasili lungsod sa Konsolasyon. Ug iyar usab nga hinigugma. Ang biktima na sayran nga aduna usab untay kapuyo nga usa ka siman ug aduna sila'y tulo ka mga anak. Samtang ang suspect aduna usay laing hinigugma. Apan pasangil sa reklamante nga sa diyang makigbuwag na unta siya kang Villagracia. Dili makadawat niini ang suspitsado. Gumika niini. Gingong mibahad kini sa biktima nga ipakatap ang 6 video nilang duha. Nasayran nga gipadala gyud ni Villagracia ang ilang 6 video sa kabanay sa reklamante. Lakip na sa iyang mga kaila. Diha na siya nakadesisyon sa pagdangop sa kapulisan. Dinhi nagilusar ang entrapment operation. Di naghimamat ang duruha dool sa Cebu Metropolitan Cathedral. Human sa pipila ka gutlo nga panag-uban. Misulod sila usa ka lodge sa may Dan Leon Kilat diin didto nakalit nga gisikop sa kapulisan si Villagracia nga nakapakurat sa suspitsado. Maigo gihapon sila labi mapamatud-an nga kana nga mao nga kuan. Gikan gid sila ang posesyon mismo. Labi na sila ang mga personal na gamit sama sa cellphone. So nakuha gid ang ebidensya gikan sa kagabi natay nakuha nga kuan katong cellphone gid mismo nga mao gigamit sa suspitsado. Kay before the entrapment operation, ang atong mga kapulisan ilang gihulman tong cellphone sa mga biktima or gi-advisean lang siya nga mao niyang i-text para ma-convince gyud ang katong maong suspitsado nga magkita sila dito sa maong lodging house. Ang suspitsadong si Villagracia sa iyang bahin may klaro nga wa gyud niya tuyo nga isend ang ilang 6 video sa mga kabanay o kaila sa biktima. Iyara kining nabuhat human nga kanunay sila maglali sa biktima. Apan iyang himakak nga gibuwagan siya sa biktima sanglit igo ra kining padayag nga di lang una upakita kaniya. Gumikan kay busy kini sa iyang kinabuhi. Sa Facebook ra sila nagkaila gumikan usab sa ilang common friend niadtong buwan sa Pebrero. Gipasabot ni Villagracia nga di gid unta siya buot makigrelasyon sa biktima. Gumikan kay aduna kini laing kapuyo. Apan giingong ang babaye ang may pasabot kaniya nga dili pa siya minyo hinungdan nga wa ray dautan sa ilang relasyon. Wala usab siya magdahom nga ipadakop siya sa biktima kagahapong adlaw. Sanglit ang ilang panagkita igor gid unta sa pag-uli siyang overall nga gigong hinatag sa biktima. Apan gumikan kay wala kini niya madala. Midesider sila nga mo check-in usa ka lodge aron mag-istoryahanay. Nangayo siya og dispensa sa biktima sanglit dako gid siya og pagmahay sa iyang nabuhat. Problema karon alang ni Villagracia og asa mangita og kwarta nga ikapiyansa sa kasong iyang atubangon. Nasuko usab kaniya ang iyang hinigugma gumikan sa hitabo. Nantan niya padayon ba kung akong sa awdawaton na ako bro. Mga nanta ko pasaylo ba? Kung pasaylo yung mama nako. Susog ko ano ko. Wala ni sir, pobre daw kay ko. Samtang nahitabo ni Villagracia magsilbi untang warning sa uban nga di gyud magtiner og mga video o picture nga naghilawas kini aron kalikayan nga magatubang og kaso o baka mabiktima sa blackmail sa mga kanhi mga hinigugma. Si Villagracia gikatakda mga tubang og kasong grave coercion in relation sa Republic Act RA 10175 kon Anti-Cybercrime Law ug ingon man ang kalapasan sa Republic Act RA 9262 kon psychological abuse. Mga ingani nga kuano kinahanglan gyud na iwasan nato ni mga ingana nga magkuha og mga video kay unang-una mahimo ni siyang ebidensya agin sa imuha. Ikaduha ang kadtong mga involved pod nga nagkuha ani nga maong video sila gid mismo ang mapailan og maong kaso. Kay naman gud tay ginatawag pod og kining Data Privacy Act. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.